beauty queens nagkahiusa sa pag-awhag sa publiko nga bisan pa man ning krisis karon sa COVID-19, mag-self-care gihapon kita physically ug mentally samtang naka-stay at home ug naka-work from home. Sama na lang ni Cebuana Beauty Queen ug Miss Earth Philippines 2014 Jamie Herrel. Atong sayran sa report ni Femari Dumabo. Traveling around in your high heel shoes, I'm clumsy. Made friends with the seahorse. Don't need a report, don't need a press run. All of my bad pics been all my best ones. I wear the hat and I... Usa lang kini sa ilang pamaagi sa pag-promote sa self-care samtang naka-stay at home. Gipasabot ni Jamie Herrel, Miss Earth Philippines 2014, nga dili lang physical nga self-care ang ilang giawhag sa publiko. Apan sa kretibok ana lakip na ang mental care. Si Herrel kin sa tagadakbayan sa Lapu-Lapu na tanggong sa Ilocos. Miangkon nga gimingaw og nahingawa sa iyang mga igsuon ug inahan nga naa sa Lapu-Lapu City. Gamit ang teknolohiya natambalan kini. People really need to know that it's really good to take care of themselves, especially nowadays, diba? Because mental health is also very important. In fact, it has been an issue that people have been tackling for years, diba? And it's heightened now because of what's happening with people just staying at home. Because Dugang ni Miss Earth 2014 nga bisan ko na naalang sa tagsa-tagsa ka mga panimay, mas may nga timanon gihapon ang kaugalingon, physical ug mental, sama sa pag-exercise, pagbasa og mga libro, pag-draw sa bisan unsa nga paagi ug daghan pa. Samtang dili kinahanglan nga na kay imong kaugalingong proyekto pagtabang sa mga nanginahanglan, mamahimo kang musuporta og motabang aron magpadayon ang kausa sa uban. because they're all alone and they have no one to physically talk to, like face to face, like in real life. And that's really hard, especially for people who are really used to interacting with others. So it's my opportunity to take a step back and help other people with their projects kasi marami na. There's people that are having projects with PPEs, masks, Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabo, Balitang Bisdak.